Okay, so sa magkausa, maayong buntag sa tanan nato nga mga minahal tigpaminaw. Welcome na usab sa ato ang programang nagauluhan, Revelation of Hope. Kumusta naman mo tanan mga igsoon o kita karon balikta sa ato ang pag-broadcast no sa ato ang kanunay nga topiko nga nagauluhan kung ang atong uluhan Revelation of Hope dinhilang sa World Last Hope Radio sa Rhapsody FM sa 94.5 sa siyudad sa Bayugan City. Og sa gihapon mga igsoon ang inyuhang kauban-uban sa niining kabuntagon ang inyuhang evangelist ng ubos nga alagad Brother BG Villagunsa. Og ang tanan akong ipaabot kaninyo diha ang pagpangumusta unya ug sa dili pa ta magsugod mga igsoon ato una ipagi pinagi sa tuwa nga pagampo. Pagampo kita. Amahan na mo na ka sa mga langit, dalaygon mong pangalan imong gahom. Salamat sa imong paghatag. Sa kaalam, salamat sa imong paghatag ug mayong kinabuhi mayong panahon. Onas tanan pasiluha kami sa tanan namong kalapasan tungod kay wala kami aron mahimo kung wala ikaw. Ikaw man ang Elohim ni Abraham, Jacob ug ni Isaac. Di may among ginasampit o ginampo ni tagna hantod sa walay katapusan. Dalaygon ka, amahan sa walay katapusan. Among gibalik dong himaya, pinagi sa bugtong anak ni Yahshua Mashiach. Hallelujah. Okay, salamat kayo mga igsoon sa ato ang labaw nga makagahom tungod kay nakabalik na punta sa ato ang pag-broadcast nining ato ang radio station nga diin gihimo sa ato ang Elohim, gihimo niya nga instrumento aron nga makapangumusta na punta, aron makahisgot-hisgot na punta no dugang pulong kamatuoran gikan sa balaang kasulatan apan sa dili pa ta mosulod sa ato ang paghisgutan mga igsoon ako sa una paabot ang atong tanan mga pagpangumusta, ang atong tanan mga pagpanimbaya no. O atong niagi nga mga adlaw wala kita naka-broadcast mga igsoon tungod kay dunay mga kakulian nga dili gyud mapugnan. So sa gihapon kumusta naman mong tanan diha sa may Mulabi area ilahan ni mga Alcaraz family. Kumusta naman diha mga brothers and sisters no? Murag medyo atong panahon ron, murag medyo ulan-ulan. O sa kanunay naka-record ka na sa balaang kasulatan nga ang ulan ug init mao man ang panalangin gikan sa langit. So ato gyapon ang pasalamatan kanunay. Diha usab sa may magkayangkang area no. Kumusta na usab sa ato ang mga listeners sa Tibok Bayugan City. Salamat usab sa inyo nga pag tune in sa 94.5 no. Atong niagi nga mga adlaw mga igsoon dunay mga text ni abot ug dunay mga calling wala nato aron natagaan og pagtagad apan kining taknaa mga igsoon ato na siya tagaan unya og tagaan nato kasulbaran tagaan nato og saysay no. Og sa gihapon mga igsoon diha sa may Dakutan area diha usab sa atong ipangumusta ang tanan tungod kay makita gyapon ta mga igsoon sa ato ang video ato gyapon ni siyang ma-post sa ato ang Facebook aron nga masubaybayan gyapon yung mga igsoon. Pwede ka mo maka-comment, pwede ka mo nga dunay mo mga ika-tabang, ika-react no, dunay mga pangutana mahimo gyapon yung ipaabot mga igsoon pinaagi sa ato ang social media. O ang atong lumiro mga kaigsonan na naa sa smart na sa token text mao kini nga atong lumiro mga igsoon 0950 1276068. So mo na mga igsoon nga to ang talk in text no. Mahimo ka mo ni ana nga mga utana, mahimo ka mo nga do na mo mga reaksyon, do na mo mga pangutana, mga reaksyon ug komento ano. Pwede ka mo magka-komento diya mga igsoon sa inyong mga ikatabang alang niini nga to ang pagtulutimbang sa to ang buhat ministry no. Og ako sa paabot ang mga pagpangumusta diha sa may Bidcore area diha sa amo ang mga silingan ilahan ni Tatay Padillo, ilahan ni Brother Gerald Jigo o ilahan ni Brother Dexter no diha sa may Pilipinista area diha sa may bandang Pilipinista. Welcome na usab sa ato ang tulumanon mga kaigsunan Revelation of Hope kung gipadayag ang paglaom no. Mo ni atong sentro kanunay nato nga gipaabot sa area atong gipalupad sa kahanginan mga igsoon sa katarungan nga ato kanunay madipinsahan ang ato ang paglaom, ang ato ang nakuptan nga pagtuo gikan sa walaang kasulatan aron nga dili kana mahimong kawang mga higala mga kaigsunan.
Di usab sa may atis area no, kumusta din ato malimtan sa ato ang pagpangumusta nga ato ang mga minahal nga mga pangulo, mga ministro nato diha nga mga kahigalaan. Kumusta usab ilahan ni Pastor D. Lucinyara diha sa ako ang mga second parents no. Sa mga elder diha usab sa may bandang tropical. Salamat sa inyo nga kanunay nga pagasubaybay no. Ay lang yung kalimti ang 94.5 nga inyo ma-tune in mga igsoon tungod kay usahay maka-absent ta usahay apan ato gyapon mapaningkamutan nga ato gyapon pa-improve, ato gyapon mapadayon ang atong programa mga igsoon sa kahanginan niining atong buluhaton ministry panglangit mga igsoon kung dili gyud pangyuta. Salamat sa tanan ninyo nga mga kadasigon sa inyo nga mga gipaabot mga kaigsunan nga kaabtik no, kaabtik tabang kusog. Og atong ipangumusta ang tanan diri sa sakop syudad sa Baygon City ang atong takna mga igsoon alas 11 untop sa kuang relo. Og daghang salamat sa inyo nga pagpaminaw atong niaging mga panahon, niaging mga adlaw atong gisaysay ang mga dugang pulong kamatuoran gikan sa balaang kasulatan og niini na usab taknaa mga kaigsunan ato na usab hisgot-hisgotan ang ato ang mga paglaom gikan sa pulong balaan kasulatan no. Atong balikon ang atong lumiro mga kaigsunan diri sa talk in text alang kini sa tanan nato nga mga listeners, sa tanan nato nga mga soking tigpaminaw dinhi sa 94.5 dili lang mga igsoon sa Rhapsody FM o kini na nganlan atong niaging nga mga panahon o Wordless Hope Radio Ministry no. O sa gihapon ang atong numero 0950-1276-068 numerong talk in text. So mo kana mga igsoon ang inyohang makutlo makuha o pwede ka mong mapaabot pangutana, reaksyon ug mga komento sa inyong ubos nga alagad Brother BJ Villagunsa. Okay, so dalaygon ang ato ang labaw nga makagahom ug maoy ato ang supreme provider sa tanan nato nga mga kinahanglan, sa tanan nato nga pagkinabuhi no. Tungod kay nagingon siya mga igsoon sa Jeremias 33 versikulo 3 ang tanan nga nagasampit diha kaniya duna joy gitawag nga maabot nga wala pa niya makupti sukad. Ingon siya mga igsoon, tawgon mo ako ug ako motubag kanimo ug magapakita kanimo og dagkong mga butang ug malisod nga wala mo pa hibaluhi. So salamat kay mga igsoon nga kitang tanan nagatawag busa ang ato ang lugar, ang ato ang nahimutangan layo ra kay ta sa mga gitawag trahedya, layo kay ta sa mga disgrasya no. Ato sabi paabot ang pagpangumusta mga igsoon diha sa may Chavez Barbershop no, dilahan ni pare diha Chavez. Salamat tuod, hapit ka nakalimtan inoon diha pre. Salamat kaayo sa imong pagpaminaw diha sa may bandang circle diha sa syudad sa Bayugan City. Ato pong ipaabot pagpangumusta mga igsoon to diha kay Joseph M. Aquino diha sa atong higala mga igsoon nga nag-deliver taon siya o Nutrimency no, yung product ato ning sayon mga igsoon sa sunod nga mga panahon. Dunay daghang makutlo og dunay daghang makutlo og makuha sa maayo nga panglawas ni ana mga kaigsunan. Og sa gihapon mga kaigsunan ang ato ang pagahisgutan ining taknaa mao ang balaan nga kasulatan. Ato gyapon kanunay i-recap, ato gyapon i-review kanunay mga igsoon og aron nga ato nga matulutimbang ang ato ang gitawag nga pagtuon, ato nga matulutimbang, ato ang mausisa kanunay mga igsoon kung unsa di ining balaang kasulatan ug unsa di ay pod ang mga nakasulat niini ug unsa po'y mga kahulugan, unsa po'y mga nakabutang niini mga igsoon sa balaan nga kasulatan. Ato nasayran to laging panahon nga dunay upat ka klase sa pagtuon sa balaan nga kasulatan no. Dunay literal, dunay simbolikal, duna po'y historical, duna po'y contextual no. Kanang literal mga igsoon mo nang giingon diya sa Biblia nga literal bot pasabot iyang nahikap personal iyaha kana nga literally nga nakita
mga kaigsunan sa iyang kadlawan. Kung kanang gitawag nga contextual mga igsoon, mao na siya ang mogamit og usa ka bersikulo diha sa Genesis, dayon mogamit na pod og bersikulo diha sa Revelation, no? Unya mogamit na pod og bersikulo diha sa Jeremias, unya mogamit na pod og bersikulo diha sa Mateo. Oo, so mo na nagka-context sila mga igsoon. Doon na sila ipagka-context diha gikan sa balaan nga kasulatan, mga minahal nga mga kaigsunan. So nini nga magpadayon nato mga kaigsunan sa ato ang takna. Ang uban pa nga pagpasabot diha sa historical, diha kana mga kaigsunan atong makita diha sa history. For example diha sa history ni Samson, no? Doon na history ni Samson. O doon ay simbolikal mga kaigsunan, pareha ang naa sa Revelation and Daniel, no? Mga simbolikal nga mga pamaagi na kasulat sa balaan nga kasulatan. Okay, so welcome ang tanan sa ato ang mga tigpaminaw, no? Nining atong uluhan, nining ato kanunay nga broadcasting station, nganing ato ang tulumanon nga Revelation of Hope. Okay. Ang atong pagasubaybayan mga igsoon atong ipaagi recap ang uban apan ang uban ato lang kining matulutimbang dayon atong mag-guide ni ating nining atong pag-alagad samtang kita buhi pa ni ining kalibutan na. Juan 5:39 nagaingon ang balaan nga kasulatan. Kamo nagasusi sa mga kasulatan tungod kay kamo na naghuna-huna nga diha kanila may kinabuhi kamo nga walay katapusan. Og kini sila mao ang na nagpamatuod kanako. Mao ni ang giingon ni Yahshua kun ni Hesukristo nga atong naandan mga igsoon. In original name in Hebrew, Yahshua Mashiach. Ano? Mao ni ang pulong nga iyang gibuhian mga igsoon samtang siya buhi pa sa panahon sa iyang kadlawan. Matud pa niya kamo nga nagasusi sa mga kasulatan. Unya pulong gani mga kaigsunan daghan gina siya. Daghan gina siya mga kasulatan. Nganuman unsa may purpose niini? Tungod kay kamo na naghuna-huna nga diha kanila may kinabuhi kamo nga walay katapusan. Man ka anak. So dili ilalim mga kaigsunan. Tungod kay atong gisusi ang balaan nga kasulatan, ang mga bililhong butang nga nakasulat sa Biblia kun bala ang kasulatan. Nganuman tungod kay diha kanila kita na naghuna-huna nga pinaagi sa atong pagtuki, pinaagi sa atong pagsusi, makabaton kita og kinabuhi nga walay katapusan. Sumala pa sa Juan 5:39. Unya ang sumpay niini mga kaigsunan nag-ingon siya, og kini sila mao ang nagpamatuod kanako. Kadtong mga tawhanan nga nagasusi, mo'y nagpamatuod kang Yahshua, no? Mo to'y nagpamatuod kang Yahshua mga kaigsunan, or ni Jesus Christ, or ni Hesukristo. Ngaron nga atong malaborit pag-ayo para masabtan sa atong mga listeners kay basig mabigla tigpaminaw mga kaigsunan nga tungod kay namang diri ang principle ni Yahshua mga igsoon kon Hesukristo naa diri sa John 16:12. Nagaingon diri mga igsoon sa Juan 16:12 nagaingon diri, ako aduna pay daghan nga igsusulti kaninyo apan dili pa kamo makahimo pagdala kanila karon, no? So mo na nga akong gilantaw daan ang mga tanan nato nga mga listeners, akong gi-examine ang tanan nato mga listeners, basig dili pa mo makahimo pagdala pagdaog niining ato ang gisgutan nga pangalan. Basig maabot na putas topikos ngalan ani o sige di ngalan tinuod sa atong Ginoo, o sige di ngalan tinuod sa atong topiko, no? Mo na nga lagyo na kay mga igsoon mo na nga ato na lang gahinan og time, no? In original name kay sa katarungan nga si Jose ug si Maria, Hebrohanon sila, gikan sila dos Hebro, sa Hebro sila, taga Hebro. So ang ilang anak gagihimugso dito gyud gikotlo sa pangalan nga Hebro. Ato na po na i-recap mintin kay ang tanan nato nga mga listeners labi na sa to ang texter kagabi o atong niaging adlaw nga unsa gyud ay ngalan tinuod. So mo na dako kayo nga kontrobersya sa ato ang mga pagtulunan karon mga igsoon. Ay dohok nga dili ta makurat, dili ta malibog mga igsoon, kun dili ato lang hatagan kanunay og pagtulutimbang sa ato nga pagtuon karon kay
niining balaan nga kasulatan. Mo nang ako mong gidala karon sa topiko nga ang balaan nga kasulatan. Aron nga sa katarungan, maawir ta sa hinahinay atong makuptan kanunay ang atong paglaom nga sumala pas atong uluhan, revelation of hope. Gipadayag ang paglaom. No? Mo ni pinakanindot mga igsoon. So balik ta sa prinsipyo ni Joshua kung ni Hesukristo. John 16:12, ako aduna pay daghan nga isusulti kaninyo apan dili pa kamo makahimo pagdala kanila karon. So nakita nako mga igsoon labi na nga murag perminti ta nagsugod. Perminti ta nag-train, perminti ta nagsugod. No, tungod kay kitang tanan mga kaigsunan, wala man joy giingon nga dili ta binahugan kundi kita igor gid po ta gipang tudloan, no. Unsa atong namat-an, mora po ato ang natun-an. Mora po ato ang nakaplagan ug mora gid po taman ato ang nakita nga ilhang gipakaon sa tuwa, no. So ingon ana mga kaigsunan, mora nga I do hope nga ato ang makuhaan ni og pagsabot mga kaigsunan tungod kay ang atong panahon mga igsoon dunay gitawag nga prophecy, og kanang prophecy gitawag og chronological events. Dunay anam-anam nga panghitabo sa atong panahon para makabantay kita ni ana ug unsa day ang dugang nakasulat sa balaan nga kasulatan, no. Mao toy prinsipyo. Apan ang say giingon ni Joshua mga igsoon, kay kita nga nagasusi kuno sa Biblia kun mga kasulatan diri sa balaan nga kasulatan sa Biblia, kay kita kuno nagunahuna man nga diha kanila may kinabuhi kita nga walay katapusan, no. Mo na pinakanindot kay mga kaigsunan. Unya kana kuno nagasusi tanan, mao kuno na ang nagpamatuod sa atong manluluwas, no? Mo na pinakanindot. Mo na kaganina mga igsoon nga diri sa Jeremias, atong balikon ning Jeremias mga igsoon diri sa gisulat ni propeta Jeremias. Dunay gitugon niya diri mga kaigsunan sa sulat ni propeta Jeremias. Nganong akong gipaabot pod kaninyo mga igsoon, kinini ang gitawag nga instrumento nga mga katawhan sa Elohim, mga katawhan sa atong labaw nga makagahom sa katarungan mga igsoon nga di gyud ta personally makakita nga atong manuluwas muna og gikan sa langit padulong sa yuta, no. Mo na nga ang atong panahon ron atong pasalamatan nga atong panglawas, do na tay health reform, do na tay mga health tips aron nga akay ang atong kadaugan ani ang kana yung mayong panglawas magunsa man akong batid katanan pero ang imong lawas nagsaguyod na ka, no. Mao man na siya. Mo na nga ang balaang kasulatan rawon ni siya. Mo na nga nag-ingon siya sa Jeremias 33:3 katong kaganina, tawgon mo ako ug ako motubag kanimo ug magapakita kanimo og dagkong mga butang ug malisod nga wala mo pa ibaluhi. Di ba? So alang di atong dunay mga ipambatis mga lawas ato pagampo ta, no, atong iampo. Tawag ta sa atong labaw nga makagahom. Asa man ta dabit mo tawag? Motawag ta diha sa iyang ngalan, no. Ngano man versikulo 6 nag-ingon siya, ani akaron dad-on ko niini ang maayong panglawas ug ayuhon ko sila ug igapahayag ko kanila ang mga kadagaya sa pakigdait ug sa kamatuoran. Liman kana. Mo na plano mga igsoon sa ato nga labaw nga makagahom. Sa kuno ani akaron dad-on ko niini ang maayong panglawas, no. O ayuhon ko sila nga igapahayag ko kanila ang kadagaya sa pakigdait ug sa kamatuoran. Kining balaan nga kasulatan katong giingon gayna sa Juan 5:39, kay nagasusi tas balaang kasulatan kay gusto man ta ug gusto man ta makabenepisyo, gusto man ta makadawat sa kinabuhi nga walay katapusan. Actually ang balaang kasulatan dunay daghan kaayong mga topiko mga igsoon nga atong masugamak, dunay mga prophecy, dunay maayong panglawas, dunay pagtuo, dunay gitawag nga dalan, dunay gitawag nga 10 commandments, dunay mga sugo, dunay maayong panglawas. Mo na mga igsoon ang balaan nga kasulatan, perting daghana kayo. Mo na nga kaganinang buntag mga igsoon, nakita mi sa akong usa ka higala nga si bag-o na kong nahigala nga si Brother Joseph Aquino. No, kumusta brother?
sa kakaron dapit naga suroy-suroy, no? O amping-amping lang ya igsoon sa imuhang panghanap buhay, no? Wala na problema, maayo kay nagpabilin ka og cell number nimo. O katong tawhana mga igsoon naa siya sa Jeremias 33 versikulo 6, no? Nganuman nakaila mi kagay na mga igsoon daladala siya sa iyahang Notre Minsi, no? Notre Minsi. Unya natingala ko istorya mi usa Notre Minsi, so usa ka vitamins kuno nga nakasulat nga iyang gibilin nga tambal nga usa ka instrumento nga gikan sa langit nga karon lagi nga panahon mga igsoon daghan na kay kadaghanan na kay mga katawhan karon nga na naglikay na kaayo sa parmasi, no? Ato sa ning isgot-isgotan ning diri sa ta sa maayong panglawas ay hadain ta dito sa another topic, no? Ang mga katawhan karon nagapangita sa gitawag nga kini ang mga herbalist, yung mga tambal. Ang mga herbalist, unya ato naman sila paingon asa na sila dapita moduol nga mga doktor-doktor, unya moduol nga mga tambal-tambal, haplas, no? Nagalikay na sa pharmacist sa katarungan nga doon na pud sila ipagtuon. Doon na pud sila ipagtulunan nga kuno kung mo palabi anang mga kuano, maayo man gihapon pero depende na lagi sa pag-apply sa maong tao. Muna nga nag-istoryahe mi ganina nadodala siya sa si Brother Joseph, nadadala siya og Notre Minsi. Mutana ko unsa man poy benepisyo ana brad nga ato nga makuha. So ingon siya nga ang Notre Minsi dunay benepisyo nga makuha nga matanggal ang stress. Wow, nakaana ko kay pagkanindot bari ana. Unsa may gihimo ana? Unsa may mga palaman ana? Mato nga iyang isay-isay siya nga patanggal sa stress. So niya sa mga bata pod sa mga 8 ka bulan pataas, mulig-on ang mga bukog, abtik ang brain development, pagkanindot kayo. Nakaana ko nga okay po na. Managa doon yung mga vitamins, no? Tungod kay ang Jeremias 33 versikulo 6 nag-ingon ang balaang kasulatan nga atong nabasahan mga igsoon. Ani karon dadon ko niini ang maayong panglawas. Ug ayuhon ko sila ug igapahayag ko kanila ang kadagaya sa pagigdait ug sa kamatuoran. No? Mo na nga kadalasan karon kung atong masubaybay, walay tao siguro nga way sakit. Halos gyud na sakit. No? Pero kanang sakita mga igsoon kung ato na siyang specific na to na pag istorya kanang sakit pero tindaghana. Sakit sa gitawag nga panglawas, nya napayoy sakit sa kalisod, nya sakit sa pangunahuna, sakit sa mga problema. Doon ay mga klase-klaseng mga balatian nga nitakboy sa tuang panahon karon sa tuang gitawag nga matag usa ka kaugalingon, no? Wala mga kaigsunan nga ang balaang kasulatan nagaingon siya nga kamo nga nagasusi kay gusto man lagi kuno ta nga makakaplag og kinabuhi nga walay katapusan, no? Mo na nga atong pasalamatan gyud kaayo ang atong Elohim nga diin siya nagahatag niini nga basahon, ug diin siya nagahatag niini nga Holy Bible, no? Sa una scroll pa ni siya linukot, mga linukot pa ni sa una, unya pag compile niini natawag siya og Bible, Biblia, no? Unya sa diha nga nahimo na mga Biblia, gipang-deliver, gipamaligya na sa mga tao, bisan dili to angayan nga ibaligya, gipamalit sa mga tao, mo pa ilang gibasa, nya katong nang basa ra pud ato, kadto ra pong hilig. Unsa man? Kadto ra pong hilig mga kaigsunan mangita ug mukaplag sa kinabuhi nga walay katapusan. Mo po'y nakasulat sa balaan nga kasulatan, no? Mo na nga walay puwas ang ato ang pagsusi sa maong balaan nga kasulatan, no? Muna nga kanunay ato nga gipaabot ang pagpangumusta kay nagaingon ang Tito 3 versikulo 15, kumustaha ang nahigugma sa inyong pagtuo. Muna nga ang tanan nato karon nga mga listeners, tanan nato nga mga tigpaminaw, ako yung karon nga gipaabot ang pagpangumusta, no? Muna nga salamat sa inyo nga makanunayon nga pag-connect sa ato ang Lumiro. Salamat sa inyo kanunay nga pag-tune in sa ato ang 94.5, no? Katong walay mga load, mo na giingon nga
maghuna-huna sa aron nga dunay ikalod. O na nga salamat kaayo bitaw brother sister no, sister diha sa may bandang may gatasan area ilahan ni brother Fernandez. O kumusta naman labi na sa imong mga mahal sa kinabuhi, imong mga kabataan, o kumusta naman sila ni Inday Maricel. Mao na kanunay atong gipaabot ang maayong panglawas tungod kay ang balaan nga kasulatan siya nagtambag kanunay mga igsoon nga aron nga makakaplag ta og kaluwasan niini. 2 Pedro 3 bersikulo 16-17. Ang ubang pulong malisod mo ni giingon pod nga ang Biblia sa atong pagkuykoy magud ani mga igsoon sa ato nga pagtuon. Di gyud nato malikayan nga dunay lisod kay sabton bisag Bisaya. No, ato ganing basahon. 2 Pedro 3 bersikulo 16 paingon sa maong 17 nga bersikulo. Unsa po'y dugang pahayag mga igsoon diri sa balaan nga kasulatan para nga ato it is written ngini nga tuwa kay nasulat. No. 2 Pedro 3 bersikulo 16. Okay. Nagingon siya dire. Og ilhon ninyo nga ang pagka mapailubon sa atong Elohim. No, Ginoo diri mga igsoon pero ay nung kasabot na mo nga magamit ta og Elohim. Og ilhon ninyo nga ang pagka mapailubon sa atong Elohim mao ang kalwasan. Di man ka na kay kung wa pa day siya nagpailob unsa may mahitabo. Wala gyud siguro tay kalwasan wa siya magpailob pananglitan. Dunay mga tawo miingon nga kadugdugay kay nagamatay naman lamang tawo ang mga lolo wa man balik ng Ginoo ha. Wala pa man mobalik nagamatay naman lamang tong among mga katigulangan. Uy, giapuran niya ro madali ang question dia mga igsoon ready na ba? Andam na ba kahapon? Mo na giingon diri mga kaigsunan. Ato sa ning hatagag pagtagad. Og ilhon ninyo nga ang pagkamapailubon sa atong Elohim mao ang kaluwasan. Sumala usab sa gisulat kaninyo sa atong hinigugmang igsoon nga si Pablo. Uy, gisaysay ni Apostol Pedro. Matod pa niya. Sumala usab sa gisulat kaninyo sa atong hinigugmang igsoon nga si Pablo. Sumala sa kaalam nga gihatag kaniya. 16. Ingon man sa tanan niyang mga sulat nga kanila ginapamulong niya kining mga butanga nga ang uban kanila mga malisod nga sabton. Uy, si Apostol Pablo nagsulat man pud ay nga dunay iyang mga sulat nga mga lisod sabton. Ngano man nga ginatuis sa mga burong ug mga mahuyang ingon sa ginabuhat usab nila sa uban nga mga kasulatan ngadto sa ilang kaugalingong pagkalaglag. Allah, sa ato pa mga igsoon mo na giingon riya sa Biblia na sa ang uban ani magdebate, ang uban ani maglalis nga kanang kasuguan brother di lagi nakaluwas unya matubag pod ang naggunit og sugo hay dili mabasa na siya. Unya ang giingon sa Galacia ang kasuguan di kaluwas. Nya kung hutdo nimo basa ang verse, ingon sa Apostol Pablo, busa ato bang ginabungkag ang kasuguan? Wala. Ingon si Pablo kun dili atong gilig-on. Do na day pagsabot mga igsoon. Mo ning atong gipasabot kay na pasiuna nga dunay literal, symbolikal, historical, dunay contextual. Ato pangitaon ang context niya ni ana kung tinuod ba nga ang pagsabot ana ug ang kahulugan ana mao na gina siya. Kay sumala pa sa gisulat sa 2 Pedro kining bersikuloha nga atong gibasa. Si Apostol Pablo nagsulat po siya nga ang uban mga malisod nga sabton. Unya kay lisod man sabton gituis na lang kuno sa mga burong ug mga mahuyang. Oy, mabitaw na ang uban miingon nga dugaya na kay mobalik ning atong Ginoong gipaabot. Uy, dugay ra man kaayo. Pero mga kaigsoon, unsa may giingon sa balaan nga kasulatan, kay kining ato ang giisgutan karon balaan kasulatan. No? Usay giingon. Diri ingon siya. Ang Ginoo, ang Elohim, dili magalangan mahitungod sa iyang saad. Liman ka na. Chapter 3 verse 9 sa 2 Pedro. Ingon siya, ang Elohim dili magalangan mahitungod sa iyang saad. Ingon sa paglangan-langan nga giuna-huna sa uban. Uy, igo kay ta ani mga igsoon. Nga naguna-huna ta nga langan kay dugay kayo. Kanus apakaha. Mo na kapoy kay mga lagad.
Kapoy kay mga lagad nga mura man gihapon daghang kay pagsulay, mura man gyapon gitaha di man ta mapobre, di po ta madato. Amay pagwa. O ya unsa may pagpadayon ng bersikulo ha kaha, unsa may giingon diri ang mga igsoon. Ayon siya. Apan siya may pagka mapailubon alang kaninyo. Liman ka na. Apan siya may pagka mapailubon alang kanatong tanan. Ngano man sanglit dili siya buot nga may bisan kinsang mawala kun dili nga ang tanan makadangat sa paghinusol. Agoy, mao din mga igsoon ang gitawag nga kontrobersyas tong kinabuhi karon, dakong bugno, dakong away sa tong kinabuhi. Usahay kita nga mga tao makuanta kini ang kapuyan tag ulat no. Nakabantay ba mo na mga igsoon nga duha mo ka buo. Kunya ikaw ning naog na ka sa imong balay kasi kag paabot sa gawas okay makaingon ka dugaya po kay mo dugay po kay mo kanaog na kung kauban oy dugay kayo mo nga alibango kay mga kaigsunan no samar nas pagpangalagad nato nining panahon na ba nga usahay mawad-an tag paglaom mawad-an na lang ta og pagtuo mawad-an tag kusog sa atong hunahuna ngano man tungod mas kadugay nya kung ato mong dalion nag-ingon man ang balaang kasulatan sanglit dili siya buot nga mawala kun dili nga ang tanan makadangat sa paghinusol. Hinusol naman lagi. Kinsa ba sa ato karon mga kaigsunan nga nagsigig ampo nga nagsigig hilak? Wala gyud siguro. Muna nga di gyud nato maapura ang atong manluluwas. Pasalamat lang ta mga igsoon nga ang iyang gugma nagluntad hangtod sa walay katapusan. Mao na giingon diya sa Salmo 107 verse 1. Atong pasalamatan ang Amahan tungod kay ang iyang gugma mulungtad hangtod sa walay katapusan. Pero ang kita nga mga tao ambot lang kung diin asa ra tama ang atong pagbati og gugma. So mo ni kapildihan. Pildi kita diha. Mo na nga pinakanindot mga igsoon nga doon na tayo episo 6 no ato ning basahon mga kaigsunan. Episo diri sa sulat sa Episo ug unsay giingon diri mga igsoon nga matud pa atong isulob ang tibuok nato nga kahimanan sa kani siya tibuok nga mga armadura matud pa dito sa MBB kung sa maayong balita Biblia 1981 edition tibuok armadura pero diri sa atong bugna version mga igsoon nagaingon siya. Sa katapusan mga igsoon ko magmalig-on kamo diha sa Elohim og sa gahom sa iyang kusog. Managsulob kamo sa bug-os nga hinagiban sa Elohim. Uy. Magsulob kuno ta sa bug-os nga hinagiban. Aron kamo makaasdang batok sa mga paglimbong sa yawa ay aron kuno tang makaasdang batok sa paglimbong kuno sa yawa. Nga naman usa man ni limbong sa yawa. Nakabantay bata ni mga kaigsunan ato ning hatagan niya pong pagtagabi. Unang Korinto. Diri sa unang Korinto mga igsoon, dunay pahayag diri mga kaigsunan nga atong mabasa nga matud pa diri mga kaigsunan nga ang atong kaaway kon si Satanas magpakamanulunda. Uy, pagkapilikado man pud kayo mga kaigsunan. Diri sa 2 Korinto siguro to atong pangitaon. Nagingon siya diri mga kaigsunan. 2 Korinto, ikaduhang Korinto Kapitulo 11, versikulo 13 ug 14. Ingon siya. Kay kana sila mga bakakon nga mga apostoles, mga mamumuo, nga malimbungon nga nagpaka-apostoles ni Joshua. Og dili katingad-an kay bisan pangani si Satanas magapakamanulunda sa kahayag. Kabantay ta karon unay masakit. Ano ni masakit? Kumusta man ang pagtuo mo adto na dito sa klinik bitaw nga kanana ang giingon nila dihang albularyo. Mo adto din dito sa kini ang tayhop adto din sa diha na. Mo na giingon nga kinahanglan do na tay tibuok armadura. Aron makaasdang tabatok sa mga paglimbong kuno sa yawa. Bersikulo 12. Kay ang atong pagdumog dili batok sa dugo ug sa unod kundi batok sa mga punuan, batok sa mga pagbulotan sa tao.
batok sa mga pagbubutan nining kalibutan, niini nga mga kangitngit o katong na sa mga kangitngit. Ato ba magpakadiyos katong na sa kangitngit, batok sa mga kagamhanan sa espirituhanong kadautan diha sa mga langit nun. Uy, nani espirituhanong kadautan. Unsa to'y mando, versikulo 11, managsulob kamo sa bugos nga hinagiban sa Dios kun sa Elohim. Na kung walay gisulob, mapilday kita diha mga igso. Versikulo 13, tungod niini kuhaon ninyo ang bugos nga hinigiban sa Elohim aron kamo makasukol sulod sa adlaw nga daotan, o kamo makabuhat ang tanan, makatindog kamo. Na, naman ka na. Nauroy kong naambot lang sa kaadlaw may di magpilit ang balaan ng kasulatan. Verse 14, busa manindog kamo nga binaksan ang inyong mga hawak sa kamatuoran. Asa man ta makakaplag og kamatuoran ug di ta mobasag Biblia? Asa mo ta maka-apply sa kamatuoran? Asa man ta makabuhat sa kamatuoran kung wa ta katuod, wa ta kabasa sa balaan nga kasulatan? Asa man ta magkuha guide? Nagaingon ang 2 Timoteo 3:16, kay ang tibuok kasulatan gituga sa Elohim ug mapuslanon kini sa pagpantun, sa pagtudlo. O do na kapuslanan dayon balaang kasulatan. Sumuna mga igsoon. Verse 14, busa manindog kamo nga binaksan ang inyong mga hawak sa kamatuoran og sinuloban sa putamaya sa pagkamataron. 15, og sa nasuloban ang inyong mga tiil sa mga pagtagana sa maayong balita sa pakigdait, dugang sa tanan, sa nakakuha sa kalasag sa pagtuo. Pila ka buok to mga igsoon. Pakigdait sa maayong balita, kalasag sa pagtuo, kutamaya sa kamatuoran, pagkamatarong, binaksan sa kamatuoran. Doon na po yung kalo ni mga igsoon, doon ay bakos, doon ay taming. Mao man ang giingon dito sa MBB. 16, dugang sa tanan sa nakakuha sa kalasag sa pagtuo, nga sa nakabaton kamo niini, arang ninyo mapalong ang tanan nga mga udyong nga mga kalayos sa daotan. Na, kung wala ta nakabaton ni anak, kung wala nabatan na to na, di ginito mapalo ang udyong sa kalayos sa daotan. 17, og dawatan ninyo ang salukot sa kaluwasan ug ang espada sa espiritu nga mao ang pulong sa Elohim. Ano na day pulong ni sa Elohim di ay? Ngano man ni unsa may gibati, unsa may gibuhat ni propeta Jeremias sa dihang iyang nakit-an ang mga pulong, iyang nadunggan ang mga pulong mga igsoon. Ingon siya sa Jeremias 15 versikulo 16. Doon natin basahon mga igsoon. Ayon siya, ang imong mga pulong hikaplagan ug gikaon ko sila. Naliman ka na. Gikaon di ay mga igsoon ang mga pulong gikan sa balaan nga kasulatan. O ang imong mga pulong alang kanako maoy kalipay ug pagmaya sa akong kasing-kasing, kay ako ginatawag sa imong ngalan o Yahuwah Elohim sa mga panon. Liman ka na. Mo ni pagkanindot mga igsoon nga gani si propeta Jeremias, iyang nakaplagan mga kaigsunan ang pulong sa balaan nga kasulatan unya o sa mayang gibuhat iyang gikaon. Mo ni pagkanindot kayo mga igsoon sa ato ang labaw nga makagahom din kitagaan taniya o taming, kitagaan taniya o hinagiban nga mao di ay ang iyahang mga pulong. O na mga igsoon nga sa ato ang pagsusi sa balaan nga kasulatan, dunay giingon mga igsoon diri sa sulat ni Apostol Pedro nga gisaysay niya ang sulat ni Apostol Pablo, nga matud pa mga kaigsunan nga nagsulat man pud si igsoong Pablo nga malisod nga mga sabton. Doon na pud ay sulat mga kaigsunan, sa 2 Pedro 3:16. Diha sa Salmo 12 versikulo 6 mga igsoon nagaingon siya bahin sa iyang pulong. Diri sa Salmo mga kaigsunan. Kapitulo 22 12 versikulo 6. Nag-ingon siya diri mga kaigsunan sa iyang pagpangulong diri sa sulat ni Salmista David.
12 versikulo 6. Okay. Ingon siya, ang mga pulong ni Yahuwah maoy mga pulong nga putli. Duman kana. Ingon sa salapi nga inulay diha sa hasuhasan sa ibabaw sa yuta. Giulay sa nakapito kapilo. Di man kana ingon ana kaputli di mga igsoon ng iyang mga pulong, no? Isaias 28 versikulo 13 unsa koy giingon diri sa sulat ni propeta Isaias mga kaigsunan. Ingon siya diri mga igsoon sa 28 versikulo 13. Tungod niini ang pulong ni Yahuwah alang kanila mao ang sugo ibabaw sa sugo. Uy, kini ding mga pulonga mga kaigsunan mao daini siya ang sugo ibabaw sa sugo. Latid ibabaw sa latid. Latid ibabaw sa latid dinhi madyutay didto madyutay aron sila mangadto og mga hayang og mga balih og hingbalag-ungan og hingdakpan. Di man ka ang mga pulonga. Tungod kay ang pulong mga igsoon sa balaang kasulatan dunay daghanan kaingo nga mga kaigsunan, daghan kay nga mga tawo nga mga naigo. Mo na nga hingbalag-ungan, himbalitan, sa natong uban nga hayang, nga bali og himbalag-ungan og hindakpan. Ano man sa balaang kasulatan mga igsoon halos yun, halos way tawo mo pasar. Sa Biblia mga kaigsunan wa gyud tawo mo pasar unsa man ang iyang dignidad sa iyang pagkatao dinhi ning yuta. No. Mo na labing klaro mga igsoon. Tungod kay ang pulong sa Elohim mga igsoon hait sama pa sa espada nga duway suwab. Hebreo 4:12. No. Unya kini pong mga pulonga mga igsoon gilatid ning daan sa atong propeta ingon diri sa sulat diri sa Amos mga kaigsunan. Diri sa sulat ni propeta Amos 8 versikulo 11. Nga matod pa diri mga igsoon nga moabot na gining panahon na nagna na siyang daan diri ang matod pa niya nga sa Amos 8 versikulo 11 padung sa 12. Ayon siya. Ani karon ang mga adlaw moabot na nagaingon ang Elohim nga diha sa yuta ipadala ko ang kagutmanan dili kagutmanan sa tinapay ni kauhaw sa tubig hinunoa kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong ni Yahuwah. Uy, moabot na pud ang panahon mga igsoon nga dunay gutom nga moabot, no? Gutom nga moabot, dili gutom kuno sa tinapay, dili pud kuno uhaw sa maong tubig, kun dili kini siya literal, kun dili sambingay kini mga igsoon dunay kahulugan, no? Dili gutom sa pagkaon, dili pud uhaw sa tubig, kun dili hasta may dapit. Ingon siya, hinunoa kagutmanan sa pagpatalinghog sa mga pulong ni Yahuwah. Ano man verse 12. Og sila magalaroy-laroy gikan sa usang dapit ngadto sa laing dapit. Ngadto sa mga sidlakan ni, ngadto sa kasadpan. O gikan sa amihanan bisan pangadto sa timugan, sila nanalagan ngadto nganhi aron sa pagpangita sa pulong ni Yahuwah. Unsay resulta? Og sila dili makaplag na niini. Mao na nga sa karon nga panahon, aberto pagkaayo ang pagpaminaw sa mga pulong gikan sa balaang kasulatan. So doon na pay time, no? Doon na pay panahon nga doon na patay pribilehiyo nga, doon na patay gitawag freedom nga makapaminaw pa ta, makabasa pa ta, makatuon pa ta. Pero moabot ko ng panahon mga igsoon, sumala pa sa Amos 8:11 na moabot na unyang gutom sa pagpaminaw sa mga pulong sa ato nga labaw nga magagahon. O na nga sa atong panahon karon mga igsoon, ato lang dasigon ang atong matag usa nga sa ato nga pagpangalagad nga dili kita makabsan, no? Dili kita gitawag makabus, dili ta makabus diya sa espiritu, bahalag kabus ta mga igsoon sa atong pagpuyo, no? Kaya sa may rason mga igsoon ni atong pagpuyo siyota unya pagbalik o pagkuha na unya sa atong labaw nga kagaw mabilin, pobre pa ta ninyo ta niya, mapobre pa ta pagbalik hinon sa atong labaw magagahom na unsa na lang kaha, no? Nagaingon ang Mateo 22 versikulo 29 nga atong mabasa sa balaan nga kasulatan mga hinigugmang mga igsoon. Mateo 22 versikulo 29. Ayon sa dire.
Apan sa mitubag si Joshua kay dunay nangutana nini mga igsoon nga usa ka solusyon. Nag-ingon kanila, nangasayop kamo kay wala ninyo hibaloi ang mga kasulatan bisan ang gahom sa Elohim. Di man ka na? Kanong gahom sa Elohim ning kasulatan? Kanong bisan pa man ang gahom sa Elohim? Kano man? Tungod kay ang Juan 1:1 sa sinugdan mao ang kauban ang pulong sa Elohim ug ang pulong mao ang Elohim. Kanang Biblia mao na din ang Elohim. Di ta makaila sa atong manuluwas kung walay Bible, no? Walay Biblia. So mao na siya mga igsoon. Ayon siya apan mitubag si Joshua nag-ingon kanila, nangasayop kamo kay wala ninyo hibaloi ang mga kasulatan. Uy, di ba nag-ingon ang Juan 5:39? Kamo nga nagasusis kasulatan kay gusto man kamo makakaplag og kinabuhi nga walay katapusan. Kung ang gitubag ni Joshua mga igsoon ko ni Hesus, ko ni Kristo, tungod kay usa ka solusyon ng utana siya. Apan mitubag si Joshua sa iyang pangutana. Nag-ingon, nangasayop kamo kay wala ninyo hibaloi ang mga kasulatan, bisan ang gahom sa Elohim. Kay sa pagkabanhaw dili sila makapangasawa bisan makapamana, kundi ingon sila sa mga manglunda sa langit. Kaya ang pangutana mga igsoon, dunay isa ka babae, unya dunay daghanang lalaki nga ning-agi siyang kinabuhi. Nangutana ko sa solusyon. Magtutudlo, katong mga lakiha kay isa naman iyang asawa, asa sa ila ato ang iyang mabana. Ato ning suguron mga igsoon na magkuha ginatong tanan. Ang mga solusyon ug ang pagkabanhaw. Kaya ang solusyon nga grupo mga igsoon di ginamo tuog pagkabanhaw. Niadto gihapon nga adlaw miduol kaniya ang mga solusyon. Sila nga nag-ingon nga walay pagkabanhaw ug na nagpangutana kaniya. Uy, doon na day grupo sa unang panahon nga solusyon ug diin mga Hudyo mga igsoon nga mga Sabat keeper nga di sila motuo nga dunay pagkabanhaw. Unya nangutana da kuno kang Joshua kon Hesukristo nga nag-ingon magtutudlo si Moises nag-ingon kung usa ka tawo mamatay nga walay mga anak, ang iyang igsoon makapakasal sa iyang asawa ug nagbangon sa kaliwat sa iyang mga igsoon. Verse 25. Nag-ingon diri, nandinhi sa taliwala namo may 7 ka mga managsuon nga lalaki. Ug ang nahauna nakapangasawa ug namatay. Ug kay wala siya kaliwat, gibilin ang iyang asawa sa iyang igsoon. Pila ka lalaki mga kaigsunan? Dunay 7 ka mga nagsuon nga lalaki. Ug ang nahauna ng asawa kay nangasawa lagi itong nauna niya nga igsoon. Unya ang nahitabo mga kaigsunan namatay. Ug kay wala siya liwat, gibilin ang iyang asawa sa iyang igsoon. Sa ingon usab nga pagkaagi ang ikaduha ug ang ikatulo hangtod sa ikapito. Hindi man ka na. Saan yung klase nga grupo nga solusyon mga igsoon nga ingon ani man ang ilahang pangutana tungod kay di sila motuo og pagkabanhaw. Ingon dire mga kaigsunan. Sa ingon usab nga pagkaagi ang ikaduha ug ang ikatulo hangtod sa ikapito. Og sa human kanilang tanan namatay usab ang babae. Mao din ilang question kang Joshua, no? Nangutana sila. Verse 28, busa sa pagkabanhaw kinsa sa 7 ang makaasawa kaniya kay ang tanan nangasawa man kaniya. Natingala mga grupo solusyon. Asa ka ha? Pero unsa may gitubag ni Joshua kun ni Kristo mga igsoon. Ingon sila sa verse 29. Ingon si Joshua, apan si Joshua nag-ingon kanila, nangasayop kamo kay wala ninyo hibaloi ang mga kasulatan, bisan ang gahom sa Elohim. Kinahanglan gid ato gid ang sabton ang Biblia, ato gid tun-an gikan sa Genesis padulong sa Revelation. Verse 30. Kay sa pagkabanhaw dili sila makapangasawa bisan makapamana kun dili ingon sila sa mga manulunda sa langit. Mao ni mapariham sa manulunda sa langit. Apan matungod sa pagkabanhaw sa mga minatay, wala ba ninyo ibasahi ang gisulti sa Elohim kaninyo mga nagaingon?
Ako mao ang Elohim ni Abraham, o ang Elohim ni Isaac, o ang Elohim ni Jacob. Ang Elohim dili mao ang Elohim sa mga minatay, kundi sa mga buhi. Mga banhaw gid ay. O sa idunggan kini sa katawhan na naghitingala sila sa iyang pagtulunan. Apan sa pagkadungog sa mga Parisiyo nga nagapahilom kaniya ang mga Sadusyo na nagtigom sila sa pagtingog. O usa kanila nga batid sa balaod nangutana sa usa ka pangutana sa pagtintal kaniya. Dunay usa ka tawo nga batid sa balaod, kanang batid kanang suwito ba? Kanang suwitos kasuguan, batid sa balaod. Unya nangutana kaniya pinaagi pa yun sa pagtintal. Allah. Verse 36, magtutudlo unsa ang dakong sugo sa kasuguan. Mao ni ang gipangutanan na pod sa usa ka tawo nga batid sa balaod, gisulayan lang niya pagpangutana ang maong manluluwas sa katarungan nga iyang gipangutana. Dili siya pangutana. Actually dili siya pangutana mga higala, mga igsoon nga literally nga wa siya kasabot, kundi batid man siya sa balaod, iya lang gipangutana, gikuot lang niya pangutana mga igsoon nga manluluwas sa katarungan nga unsa kahay ikatubag. Tintal ba? Kaya ang verse 35 nag-ingon man, ug usa kanila nga batid sa balaod nangutana sa usa ka pangutana sa pagtintal kaniya. Nangutana kay tintalon lang. 36, nangutana na magtutudlo unsa ang dakong sugo sa kasuguan. Gitistingan pa yun. 37, si Jesus miingon kaniya, kung si Joshua miingon kaniya, higugmaon mo ang Elohim na imong manluluwas. Sa bug-os mong kasing-kasing, ug sa bug-os mong kalag, ug sa bug-os mong una-una. Kini mao ang nahauna ug dakong sugo. 39, og ang ikaduha sama niini, higugmaon mo ang imong isig katawo ingon sa imong kaugalingon. Allah. Verse 40, dinhi niining duha ka sugo nagagikan ang tanan nga kasuguan ug ang mga propeta. Wala pinakanindot mga igsoon. O sa gitubag sa atong manluluwas, ingon siya, ang ikaduha sama niini, higugmaon mo ang imong isig katawo ingon sa imong kaugalingon. Mga igsoon kining atong kaugalingon, kung atong dumduman, ato ning liguan, ato ning pakanon, mag-ilis kitag nindot nga piste, unya magpagupit kitag nindot, magpagwapo kita. Kung naay sakit ang atong lawas, atong ayuhon, di ba? Kung naay nakaapan sa atong mga gitawag kalisod, atong paningkamutan. Kung gutomon ang atong lawas, atong paningkamutan nga mabusog. Kung dunay mga apan-apan sa mga panit, mga igsoon, dunay mga gipambati, mga allergy, tambalan, aron maayo, mga igsoon. Verse 39, maupod na ang imo ug ako ug kanila kanatong tanan ang atong buhaton sa atong silingan, sa atong higala, sa atong mga igagaw, sa atong mga dili nato kapariha, di nato igunsa, mga kaigsunan, sa atong isig katawo mauna ang atong buhaton sama sa atong kaugalingon, sumala pa sa atong manluluwas. No. Kay matod pa niya mga kaigsunan, kining duha ka sugo nagagikan ang tanan nga kasuguan ug ang mga manalagna. Naliman ka na. Muna karon nga nagtambag ang Biblia, ang kaaway, ugmaon, itong bala ang kasulatan. Ay ugmaon ang kaaway, kung gigutom siya, pagkanon, kung giuhaw siya, pahimnon. Roma 12, ang dautan dalhas maayo. Muna pinakanindot mga kaigsunan. Muna pinakanindot nga ato ang gibati mga igsoon nga atong gibati mga igsoon nga ang gugma sa ato nga labaw nga makagahom kanunay natong nabatnan. Busa ang i-reply po nato mga igsoon, ang gugma po nato
hinaot unta nga kanunay pud mabatnan sa ato nga labaw nga makagahom. Di ba? Tungod kay nagaingon siya diri sa Matthew 6. Ano na giingon niya diri mga kaigsunan sa Matthew 6 versikulo Matthew 6 versikulo 7 paingon sa 15. Dunay usa ka tawo nga nagpatudlo og pag-ampo. Busa gitudloan siya ni Joshua. Ayon siya. Busa dili kamo mag-ingon kanila kay naibalo ang inyong amahan sa inyong mga ginikanan kinahanglan sa wala pa kamo mga pangayo kaniya. Di ba? Busa managampo kamo sa ingon niini. Amahan na mo nga naa ka sa langit. Pagabalaano ang imong ngalan. Umanhi ang imong gingharian. Pagabuhaton ang imong kabutong dinisyutan. Maingon sa langit. Ihatag mo karon kanamo ang tinapay namo sa matag adlaw. Ug pasayloon mo kami sa among mga utang, mga sala. Sama sa among pagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Mo ni siya mangmando mga igsoon. Unang-una magampo ta, pasayloa kami sa nakasala kanamo. Ingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Verse 13. Og dili mo kami pagkadadon sa panulay, kung dili luwas kami sa tanan kadawatan. Kay mo man gingharian sa gahom sa himaya ug sa katuigan nga walay katapusan. Verse 14. Kay kung ingon ang balaang kasulatan mga igsoon, kay kung kamo magapasaylo sa mga tao sa ilang mga paglapas, pagapasayloon usab kamo sa inyong amahan nga langit mo. Iyaw mo na ang giingon ni Kristo ug giingon ni Joshua. O say giingon ni Joshua, kay kung kamo magapasaylo sa mga tao sa ilang mga paglapas, pagapasaylo usab kamo sa inyong amahan nga tuwa sa langit. Allah. Buot pasabot di ay nga kung di ta makapasaylo, di pwede ta pasayloon sa itong amahan nga tuwa sa langit. Verse 15. Ang sa ingon, apan kung dili kamo magapasaylo sa mga tao sa ilang mga paglapas, dili usab kamo magapasayloon sa inyong amahan. Sa inyong mga paglapas. Vice versa mga igsoon. Mao na pinakakuyaw mo na nga ang balaang kasulatan mga kaigsunan. Kanunay nagapadayag sa kanana atong mga kalapasan nga mahiuli ngadto kaniya. Kanunay nagapadayag sa iyang mga pulong, kanunay nagapadayag sa mga bilhong butang. Ngano man tungod kay Proverbio 1 verse 24 padung sa 28 nagaingon diri mga igsoon. Proverbs 1 verse 24. Tungod kay ako nagatawag og kamuming balibad, akong gibayaw ang akong mga kamot ug walay tawo nga nagtagan. Apan gisalikway ninyo ang tanan ko nga mga tambag ug dili buot sa akong pagbadlong. Ako usab mo katawa sa adlaw sa inyong pagkaalaw. Unsa kuno? Katawaan ra pud kuno ta ni sa Elohim sa adlaw sa atong pagkaalaw. Ako magatamay diha sa moabot ang inyong kahadlok. Sa diha nga moabot ang inyong kahadlok sama sa usa ka bagyo o moabot ang inyong pagkaalaot sama sa usa ka alimpulos. Sa diha nga ang kasakit ug kaguol modangat kaninyo. Unya sila magasangpit kanako o sa giingon sa Elohim. Apan ako dili mutubag, sila nagapangita nga masingkamoton sa akoa. Apan sila dili makakaplag kanako. Allah. Kuyaw kay no? Tungod kay ilang gidumtan ang kinadman, ug wala magpili sa pagkahadlok kang Yahuwa, sila wala mobuot sa akong mga tambag, sila nagtamay sa tanan ko nga mga pagbadlong. Mao ni ang balaang kasulatan. Kaya ang tibuok kasulatan gituga sa Elohim, ug mapuslanan kini sa pagtambag, pagbadlong, pagsaysay sa pagkamatuto. Pero ang tao na lang karon mga igsoon bihira na kayo nga magpatambag, magpabadlong, magpamatuto. Di ba? Pinadayag 1 versikulo 3. Bulahan katong nagabasa, bulahan katong tuman atong basahon mga igsoon. Kung kinsay makabaton niini kabulahanan mga higala mga igsoon. Ingon siya, bulahan siya nga nagabasa. Way binasahan,
Di wa gyud bulahan. Di gyud pwede nga mabulahan siya. Unsa man gyud ikaduha? Og sila nga nagapatalinghog sa mga pulong sa tagna. Uy, kato po kuno apel po kuno nagapatalinghog sa mga pulong sa prophecy. Sa ikatulo, og nagabantay og nagatuman sa mga butang nga nahasulat niini. Ngano man kay aduol na ang panahon. Pinadayag 1 versikulo 3. Mo ni mga igsoon. Kaya ang tibuok kasulatan 2 Timoteo 3:16 atong bakingan kadali mga igsoon. Diri sa sulat ni Timoteo, diya sulat ni Apostol Pablo. Ayon siya, ang tibuok kasulatan gimugna sa ilahim. Og may kapuslanan usab alang sa pagtudlo, alang sa pagbadlong, sa pagsaway, sa pagmatuto, sa pagkamataron. Aron ang tao sa Elohim mamahingpit nga maandam sa bugos alang sa tanan maayong buhat. Di man kaani? Mo na nga ang balaang kasulatan napuno sa mga advices, napuno sa mga talambagan, napuno sa mga pagpahibalo, napuno sa mga pag-guide. Pero ang tao na lang mga igsoon bihira na kayo nga mosunod. Ato na lang ani mga igsoon nga ang pagtutimbang sa atong panahon karon, atong gisgutan ato na ading iniaging adlaw mga prophecy, atong gisgutan ako na sunod atong topiko, ato na pong pagaisgutan mga igsoon ang mga pililhong butang nga nakalatid sa balaang kasulatan. Okay, napunta sa mga dugang pulong kamatuoran, atong tapikan ng topic sa ngalan. Tungod kay ang Josue 1:8 nagaingon diha mga igsoon, adlaw o gabi basaha ang balaod sa Elohim. Ngano man si purpose aron ikaw mauswagon sa imong kinabuhi. Nagwa kay binasahan, may muswag. Ay wala na mga kaigsunan mo nang atong pasalamatan sa kanunay nga og diin. Siya nagahatag kanunay kanato og maayong gitawag relasyon, maayong kahimtang, maayong panglawas, no? Kay ang balaang kasulatan siya nagapasundayag kanunay nga pinagis pagpangumusta, pinagis sa pagpaabot busa niini nga radio station gihimong instrumento mga igsoon nga makasultis kahanginan, makapaabot sa tanan nga mga listeners, sa tanan nga mga suki natong mga tigpaminaw, no? Wala pinakanindot kayo mga igsoon nga atong nabatnan gikan sa balaan nga kasulatan. Ngano man kay nag-ingon ang Biblia nga kinahanglan ang tanang tao maandam sa akong pagbalik. Akong dili andam, dili prepare sa iyahang pagbalik, so posible mga igsoon nga posible mga kaigsunan nga di gyud maka-uban, no? Di gyud maka-uban. So lisod mo na giingon diri sa Isaias mga kaigsunan. Maatod pa diri mga kaigsunan. Kay kasusama ta sa mga karnero. Kitang tanan sama sa mga karnero ng isalaan. Ang tagsa kanato nahisimang sa iyang kagalingon nga dalan o gibutang ni Yahuwah diha kaniya ang kasalanan natong tanan. Di ba kana? Mo na nga iyang pagtubo sa ato di iglalim. Dili kay ingon nga basta-basta. Dili basta-basta. Dili iglalim ang iyang pag-amuma sa ato ang tanan. Kay mauman lagi ni mga igsoon ang giingon, ang imong unang amahan nakasala o ang imong mga magtutudlo nakalapas batok kanako. So mo na wa tay bawt ani. Kaya pag-abot sa Roma 6:23, doon kini nakasala man ang tao, nakalapas man ang tao, sa may tabo dito mga igsoon. Diri sa Roma 6:23 sa may giingon, kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Mo na mamatay ta, wa gyud tao mabuhi hangtod sa katuran. Although sa prophecy giingon sa Biblia nga sa pagbalik sa atong manluluwas dunay buhi. Pero ang pangutana kinsa pud kanang mga tawhanan nga buhi nga maatlan sa atong manluluwas nga sa pagpadayag nga siya buhi pa. Nga di ba? Kaya gisulat sa Roma 6:23, kay ang bayad sa sala mao man ang kamatayon. Busa ang hinungdan sa tawo mamatay tungod kay siya dunay sala.
Apan ang walay bayad nga hatag sa Elohim mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Ug nga anaa kang Yosua Hamasya nga atong Elohim. Mo na siya mga igsoon ang giingon sa Tito nga kita nagapaabot sa pagpadayag sa atong dakong manluluwas, no? Nagaingon siya diri mga igsoon sa sulat ni Apostol Tito mga kaigsunan nga matod pa diri ang 2 verse 13 nga nagapaabot sa bulahan nga paglaom ug sa pagpadayag sa himaya sa atong dakong Elohim nga manluluwas nga si Yosua Hamasya. Mo na nga kitang tanan mga igsoon gitawag tag Adventist kung gitawag nga Adventist kung naghulat sa ikaduhang pagbalik, no? Di man pwede na nga mga Sabadista lang, nga mga Seventh Adventist lang mo naghulat. Kita mang tanan nga nagapakinabuhi uyon siyang kabuton. Kita ang tanan nagapakinabuhi uyon siyang mga sugo. Kita ang gitawag nga mga remnant, kung kita ang katawhan iglesia nga nagapaabot sa iyang pagbalik. Gitawag na kanini ang Adventist, no? Mo na mga igsoon. Nga sa atong timailhan tungod kay nga atong gilikayan mga igsoon kining giingon sa Revelation 13. Doon na issue diri mga igsoon sa Revelation 13 verse 7 ug 8. Ingon siya diri. Og gihatag kaniya ang pagigubat batok sa mga balaan og pagdaog kanila og gihatagan siya usab og pagbulut-an ibabaw sa tanang banay og katawhan og sinultihan og nasod. Uy, busa mga igsoon niabot na butaning prophecy diri sa Revelation tungod kay ato naman ning tipik-tipik pagtuon atong niaging mga panahon. Nag-ingon siya diri kinahanglan gitagaan usab og pagbulutan sa ibabaw sa tanang mga banay, sa tanang katawhan og sinultihan og mga nasod. Verse 8, ingon siya, og pagasimbahon siya sa tanan nga mga nagapuyo sa yuta. Hala, kinahanglan dahil nga siya pagasimbahon sa tanan nga mga katawhan nga nagapuyo sa yuta, kansang mga ngalan nga wala ikasulat sukad sa pagtukod sa kalibutan sa basahon sa kinabuhi sa kordero nga gihalad. Mao ni mga igsoon. Atong nabatnan, atong nasabtan, kining kordero mao ni si Yosua, kun si Kristo manluluwas. Unya, kinsa kuno to unsa may atong klarohon? Og pagasimbahon siya sa tanan nga nagapuyo sa yuta. Tanan nga nagpuyo sa yuta. Kansang mga ngalan wala ikasulat sukad sa pagtukod sa kalibutan. Allah. Kunya nag-ingon rin mga igsoon ang diri sa Tito. Adres Timoteo mga igsoon. Doon ay gisulat kung atong basahon. Nga matod pa mga kaigsunan nga paghimo pa lang sa kalibutan kitang tanan unsa man napili na tandaan. Nga problema ani katong wala napili. Allah. Mao na pinakalisod karon mga igsoon. Ato ning hatagan og pagtagan. Nag-ingon ang balaan nga kasulatan. Na nakasulat diri sa Epeso mga kaigsunan. Epeso 1 versikulo 4. I mean 3 padulong sa 5. Dalaygon ang Elohim ug ang Amahan sa atong Yosua Hamasya nga nagpanalangin kanato sa tanang panalangin nga espirituhanon sa mga langit nun dapit diha kang Yosua. Ingon nga siya nagpili kanato diha kaniya sa wala pa ang pagtukod sa kalibutan. Aron kita mahimong balaan ug walay ikasaway sa iyang atubangan diha sa gugma. Mao din siya. So kita napili na ditandaan mga igsoon. Unya, nagingon ang unang Pedro 1 versikulo 9 ug 10 atong paningkamutan ang atong pagkapinili ug pagkatinawag. Kita napili dito og natawag mga igsoon. So busa nagingon ang balaang kasulatan sa nasulat sa 2 Pedro 2 versikulo 10 atong paningkamutan ang atong pagkapinili ug pagkatinawag. Ganuman kung atong nabantayan ang Genesis mga igsoon, sa diyang nagpakasala si Eva ug si Adan, pagbalik sa ilang sa labaw nga makagahom nga amahan, iyang gitawag. Bot mapasabot nga wala siya mahibalo kung asa sila nahibalo, pero gitawag nila. Asa raman mo usay gitubag? Ning tubag si Adan ug si Eva. Ni ami dinhi nitubag sila.
Sa ato pong pagkatinawag karon mga igsoon, kita po doon na po tayo pagtubag. Pinaagi sa atong pagpangalagan. Pinaagi sa atong mga ginduluhaton, no? Ingon anak mga igsoon, para nga di ta maapil dito. Para di ta maapil dito sa nagasimba sa mananapupintas kay Antibuok Rabag Kalibutan. Mao na nga ang atong pagkapinili, ang atong pagkatinawag, ato pong paningkamutan pagtubag. Pagtubag sa nakatubag ta pinaagi sa ato ang pagpangalagad mga igsoon sa katarungan nga dili ta gusto nga paglaom nga atong nakuptan mahimulag gikan kanato. Yung anak mga igsoon mo na nga ako na lang mga igsoon na magapaabot na lang dunay patay time nga 15 minutes before bago ta mo off mga igsoon sa itong programa tungod kay naana ang time sa alas 12, pero sige lang kay pwede naman tayo nga maka-extend tungod kay wala may sunod na to ani nga mga time, no? O nang nanindot kay mga kaigsunan. Kay kining sugo nga gibasa nato sa Isayas, dunay panultihon. Diri sa Roma mga kaigsunan, nag-ingon siya diri sa Roma. Kung ato ang hatagan og pagtagad ang balaang nga kasulatan. Sa Roma City mga igsoon, nag-ingon siya. City 12. Busa ang kasuguan balaan man ug ang sugo balaan mo ug matarong ug maayo. Diin man ang tao nahimong tarong, nahimo siyang tarong kay nakabaton siya ug sugo. Nakabaton siya og sugo. Mao nay nakanindot mga igsoon nga nahimo day tang tarong kay nakabaton day ta mga igsoon og mao nga sugo. Nakabaton ta og tarong kay dunay sugo day mga igsoon. So, mo na giingon sa balaan nga kasulatan. Unya kining kasuguan unsa man ni? Verse 14. Kay atong isayran nga ang kasuguan espirituhanon. Ato ba rin nabantayan sa buhat mga igsoon nga namatay si Sapira ug si katotoang iyang asawa. No. Tungod kay ilang gilapas nakasala sila sa batok sa espiritu. No. Ato ning basahon mga igsoon. Kining pagpakasala diri ani Sapira mga igsoon uban sa iyahang bana, no? Muna giingon diri sa balaan nga kasulatan nga kinahanglan gyud nga makabantay ta niini aron nga sa katarungan nga sa iyahang pagpadayag makabantay kita, no? Si Ananias ug si Sapira adunay history diri mga igsoon nga atong matagag pagtaga tungod kay sa katarungan nga naglikay ta. Kay sa Roma City 14 ang kasuguan espirituhanon. Buhat 5 bersikulo 1 paingon sa 10. Ingon diri. Apan usa ka tawo nga ginganlag si Ananias uban si Sapira nga iyang asawa nagbaligya og usa ka katigayunan. Og sige taguan niya ang bahin sa bili nga hingbaluan usab sa iyang asawa. Og gidala niya ang usa ka bahin. O gibutang niya sa tiilan sa mga apostoles. Apan miingon si Pedro, Ananias, nganong gipuno ni Satanas ang imong kasing-kasing aron magpaka ka sa Espiritu Santo o magtago ka sa bahin sa bilis sa yuta. Verse 4. Sa diha pa kini kanimo wala ba magpabilin sa imong kaugalingon o sa nabaligya na wala na ba sa imong pagbulutan? Nganong gibatunan mo kini sa imong kasing-kasing wala ka magpakak sa tao kundi sa Elohim. Verse 5. Og sa pagkadungog ni Ananias niini nga mga pulungan napukan siya og nabugto ang iyang gininhawa. Patay siya mga igsoon. Patay siya. Og giabot sa dakong kahadlok ang tanan mga nakadungog niini. Og ang mga batan-on bitindog og ilang gilimisan siya og ilang gidala sa gawas og gilubong. Og sa miagi ang tulo ka takna misulod ang iyang asawa nga wala manghibalo sa nahitabo. Nisulod ang asawa nga wala pud nanghibalo sa panghitabo. Bersikulo 8. Og si Pedro miingon kaniya, iasoy mo kanako, gibaligya ba ninyo sa maong bili ang yuta? Og siya miingon, oo, sa maong bili. Og si Pedro miingon kaniya, nganong nagkasinabot kamo sa pagsulay sa espiritu sa Elohim? Ani akaron anaa sa pultahan ang imong tiil ni adtong mga nanaglubong sa imong bana ug magadala kanimo sa gawas. Bersikulo 10.
Og siya napukan gilayon sa iyang tiilan ug nabugto ang iyang gininhawa. Ug ang mga batan-on ning sulod ug hikaplagan siya nga patay na ug siya ginala nila sa gawas ug gilubong tupad sa iyang bana. So nangamatay sila igsoon. Asa mo sila nakasala sila sa espiritu. So mo ni atong ang iabot nga tubag mga igsoon sa atong listeners nga gikan sa may gatasan area nga kini di ay kasuguan espirituhanon. So Roma City 14 ang kasuguan espirituhanon. Pag-abot sa buhat 5 mga igsoon verse 1 paingon sa 10, si Ananias o si Sapira namatay ngano man nagbakak sa espiritu. Unya ang Roma City 14 atong nabasahan, atong nasayran nga ang kasuguan espirituhanon. Mao din na siya mga igsoon. Mo na nga diri sa Deuteronomio 30 dunay mando diri mga igsoon gipapili ta niya kinabuhi ba kuno og kamatayon. Kay kining sugo sa Juan 12:50 nagakahulugan kini og kinabuhi nga walay katapusan. Mao man ay giingon diha mga kaigsunan. So diri ta sa 30 bersikulo 19 sa Deuteronomio. Nag-ingon ang pulong. Gisampit ko ang langit ug ang yuta pagsaksi bato kaninyo nining adlaw. Nga gibutang ko sa imong atubangan ang kinabuhi ug ang kamatayon, ang panalangin ug ang tunglo. Busa mo ni ang pinakanindot sa atong Elohim. Busa pili ang kinabuhi aron mabuhi ikaw ug ang imong kaliwatan. Unsa po ning kinabuhi mga kaigsunan? Dire sa Juan 12:50 atong ibasag ganina. Kuning balikon mga igsoon sa sulat diri sa Juan. O ako nahibalo nga ang iyang sugo mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Tanawa lagi. Sugo lagi may kinabuhi nga walay katapusan. Mo na usa ka batan-on nangutana sa Mateo 19 versikulo 16 and 17. Nangutana siya mga igsoon. Kung atong basahon ni siya. Mateo 19 verse 16 ug 17. Yun siya. O ganiya karon may usa nga miduol kaniya miingon, magtutudlo nga maayo, unsay maayo kung pagabuhaton aron akong maangkon ang kinabuhi nga walay katapusan. Kaya kanindot nga question. Asa kun maayo niyang buhaton, diingnan pa niya nga maayo magtutudlo. Unsay maayo kung pagabuhaton aron nga maangkon ko ang kinabuhi nga walay katapusan. Pero unsa may reply, unsa may concern, unsa may tubag ni Joshua ani mga igsoon sa bersikulo 17. Nag-ingon siya dire. Og siya miingon kaniya, nganong ginganlan mo ako nga maayo? O mismo siya suwa siya patawag nga maayo. Kinsa man karon tawhana nga patawag nga maayo. Nga mismo nga atong manuluwas, nag-ingon siya sa kasulatan, nganong ginganlan mo ako nga maayo? Walay bisan kinsa nga maayo, kundi usa lamang ang Elohim apan kung buot ka nga mosulod sa kinabuhi, tumana ug bantay ang mga sugo. Mo nay mando mga igsoon. Tungod kay ang kasuguan espirituhanon. Kung lapason nimo ng kasuguan, mamatay lagi ang tao. Kay si Sapira o si Ananias sa buhat 5 namatay kay sila nakasala sa espiritu. Unya ang Roma City bersikulo 14 ang kasuguan espirituhanon. Busa gipapili ta dito sa Deuteronomio 30 bersikulo 19. Nag-ingon dito ang atong manluluwas. Busa pilia ang kinabuhi ug ang kamatayon. Tunglo ba kuno og panalangin. Ang pinakanindot kina-guide siya dito. Busa pilian ninyo ang kinabuhi. Mabuhi ikaw ug ang imong kaliwatan. Mo ay pinakanindot mga igsoon. Mo na nga sa atong panahon karon atong kinahanglan nga awirtag atong kuktan kanunay nga atong paglaom nga mao day ang kinabuhi nga walay katapusan. No? Tungod kay kadaghanan karon mga igsoon sa atong panahon, di baliwala na lang ang mga kasuguan. Ano na pwede? Na pwede mga igsoon. So, salamat sa inyo nga mga pagpaminaw mga igsoon at ipaabot sa may dakutan. O salamat usab sa inyo nga mga pag tune in sa ato ang 94.5 no. Oy, kumusta naman mo diha? Ilahan ni Brother Fernandez, ilahan ni sa imong mga anak no. Okay. Okay ang atong signal diha. Okay, salamat kayo sa inyo mga pagpaminaw. So, sa samang takna mga igsoon, samang higayon, ato na po pagatunan ang lain nga mga topiko, gikan sa balaan nga kasulatan. O salamat usab sa inyo nga pagpaminaw sa ato ang radio station din sa Rhapsody FM sa 94.5
sa syudad sa Bayugan City. Kung magaingon kaninyo sa ato ang pagsugod pinagis pagampo o ato usab tapuson pinagis pagampo mga higala mga igsoon magampo kita. Balaan langit noon magagamhanan namong manuluwas. Ikaw man ang nagahimo sa langit sa yuta, tagiya ikaw sa among kinabuhi. Among giila ang among kagalingon sa lamang kami kaabog trako sa imong atubangan, busa pa sa iluwa kami sa among kalapasan aron takos kami diha sa imong ikaduhang pagbalik. Salamat sa imong mabililhong pulong nga butang gikan sa balaang kasulatan. Mahimo kadto namong tanan nga tulay kabayan sa among pag-alagad nga anak kanimo. Pasayloa kami sa among kalapasan, ayo kami tugot sa mga kadautan, hinunuan luwas sa kami sa tanan nga katalagman. Amo kanang gibalik dug may gipasalamatan pinagisimbog itong anak Yahshua Mashiach. Hallelujah. Okay, daghang salamat mga igsoon inyong nadungog ang mga pulong gikan sa balaang kasulatan. Pinagi sa inyong ubos nga lagad Brother BJ Bilagunsa. Bye-bye sa sunod takya, sa sunod nga takna, sunod nga higayon sa mga istasyon. Play sa nang Isayas 34, versikulo 16. Susihan ninyo, gikan sa basahon sa Dios. Ug basahan, walay usa niini nga mawala, walay makulangan sa inyong kauban. Kay ang inyong baba, kini nagsugo na ug ang Espiritu mo'y nagtigom kanila.